May buntag ninyo tanan ha. Mga suki ugwag yun magsuki ang labing awahi. Diray. Nindot kayong paminaw ni kay dako kayo ng papel alang sa mga taga sugbo nga mga kongresista. Metro Cebu kagahapon tagikan nga tos Talisay, may kinasaakan ng Bulacau, lahos na dito Pasil, dire subang dako ang subang gamay. Lahos na dito si Esportuna nga perte kipong pagkabaha. Bagulbol ta mas ginawa dito sa upong. Naloko na. Ingon ang pag-asa nga atong interviewon o niya. Anak ko na nagsingabot nga low pressure area. Pero murag dili di maay paminahon sa mga katawhan nga sigig buhis, sige pong kabahaan kay ang flood gi-control. Ay buntag ni Boss Botsay Bladsik. Anes mabulo, boss. Murag igo sa boss baha gapon. Naghan sa tayo. Grabe sa ito baha. Tangil ara ning siyudad dito kagapon sa may Pasil, Ermita, Sawang, dito sa may babalik sa kang Laumas tubig. Ang doon na pa'y pagkahuba sa tubig, ang gibilin, ang katong mga lapok nga pitimbaga, hinungdan nga nagbagulbol ang katawhan kay pirting lapukan. Samtang atong Domingo nag-viral mga itong maong motor nga nibangga sa van dito sa may Minglanilla kagahapon. Giangko na Mayor Gungun Hika sa Dumanhog nga siya itong maong nadesmag sa van nga ni U-turn dito sa may Minglanilla. Now, ang nahitabo, matod pa ang iyan ang giangkon ang tanang responsibilidad. Isiyaray mo bayad, nagkasabot sa tagiya ni atong maong sakyanan nga iyang nabanggaan og matod pa wa na'y problema ang masikahabig apan ang LTO. Sa diyang nagkaibaw din ni viral, automatic ang LTO basta mo viral ganun mo action na yung LTO. Panada na yun og show cause order ang mayor sa Dumanhog din automatic suspenso. Og tulo ka buwan ang driver's license ni Mayor Gungun Hika. Automatic gina basta ang LTO. Pagkakita mag-viral, pero di gani, wa lang, okay na ni LTO. Naloko na. Inood si Mayor Gungun Hika, mapaubsanong nangayong pasaylo. Sa nahitabo, nga pagka-disgrasya niya, ni atong Domingo, nga diin ang iyang motor. Batod pa, gigamit gaway, plate number. Big bike to ha, nakuha to. Samtang, ang sus grabe hagapon update sa kuansa update sa impeachment trial pero taon unahon sa nato ring nagkakusog nga gingong nagkakusog nga buha sa mga taga prosecution. Dito daagyon sa luyo kagahapon oy ang mga kuan, ang mga gihulagway nga mga bata-batang tambalos-los og nibangag. Kaluyo ni NBI Director Melvin Matibag atol siya pagtestigos kagahapon sa impeachment court diin si Matibag gikasabaan ni Senador Jesus Escudero kay nagpatakalan ang gigawin. Kag-apil ang matod pa, pagsugod pa lang ha, igo na sipok ni Jesus Escudero. Kag-apil ang dili topic para sa impeachment trial ni Vice President Sara. Automatic na yun. Samantala niya. Apil ang katong pag-imbestigar niya sa Facebook, katubang sa SEA Games, diin ang gipasangila na niya, ang nireact nini, ang minority leader sa Senado nga si Senador Alan Pitiki Cayetano. Ingon si Senador Jesus Escudero ang impeachment presiding officer nga ayaw gi-appeal kay mao wa nay labot dire. Tagaan mo higayon ang Senado nga magpahungaw silang kaugalingon o niya na atol sa among sesyon pero dire wa nay labot Melvin. Astangil ara yun. Sige na lang bugno na niya. Bugno niya, perte ng pagkamahalas. Kuno gasolina. Samtang ang testigos nga si Melvin Matibag ni Angkon nga ang iyang asawa, maoy, usa sa mga nipirma pag-endorse sa impeachment case ni, o sa mga articles of impeachment ni Vice President Sara. Ang
iyang asawa nga si kongresista nga si Ann Matibag, sakop ni sila kaniadto sa PDP laban ni Presidente Digong Duterte. Ba? Diin kini si Melvin Matibag na tudlo po ni nga dakong opisyal sa gobyerno panahon sa administrasyon ni Digong pero ni balitok. In fact, ipasalamatan kanina ini si kanhi Presidente tungod kay siya mo instrumento nga na gisurikbot ang leadership sa PDP laban gikan ni kanhi Senador Coco Pimentel ngadto na ni kanhi Presidente Digong Duterte. Suko guys, Coco aning Matibag. Numero unong, matod pa, numero unong balimbing, aron di po makasuhan ang asawa ni Melvin Matibag nga usa na ini. Sa gipasangin lang nakadawa, Naloko na. ang komisyon sa flood control project dito sa ilahang distrito. Mauni ay po, bantog na ni Balitok. O niya karon, kaning kamot og maayo. Ang magtiayon nga, ma-impeach ang Vice Presidente. Kay kung dili gani ma-impeach, ang Vice Presidente, siguradong sila tikya o puni. O niya, sa karong hapon, mubalik pa ang testigos nga si NBI Director Melvin Matibag sa impeachment court aron ipadayon ang cross-examination sa testigos ngadto sa mga abogado sa depensa. O niya, posible pa nga doon na redirect examination sa prosecution sa di. Muta nagbalik niya ang mga prosecutors o napoy Rick Rosa, Usbon og pangutana. Napoy mga sunahon pa rin. Pero ang ipaabot nga magsabong kagahapong adlaw unta si PTK Cayetano nga Senator Judge o si Melvin Matibag mahinahon kayo si Cayetano kay matod pa makaguba sa iyang bungot kung mangisog siya. Ipabaw kagahapon sa impeachment trial presiding judge nga unyas karong hapon as usual alas 2 gapon pero unyas Lunes mausab na ang schedule ini. Why trial sa Lunes? Why impeachment trial sa Lunes hasta sa Martes? Kay matod pa ni Senador Cis Escudero nga ang hatagag higayon kay opening na sa sesyon sa Senado ug Busbay Balauranan atol ni sa State of the Nation Address ikalimang suna ni Presidente Marcos alias Bangag. Inig ka Martes matod pa hatagang higayon kay may tradisyon sa Senado hatagang higayon ang mga sakop sa oposisyon nga muhatag po sa ilang mga testimonya or mga pamayag privilege speeches kontra suna kay matod pa ang Bangag pertikyong braghanang bangag na sa iyang administrasyon. Ang sunod nga trial matod pa ni Senador Escudero unya na sa Hulyo 29. Unya, ang oras, alas 10, hangtod na sa alas 3 sa hapon, diin, ang ilang sesyon, alas 4 na sa hapon. Sa kapuya ni kapuya ni Kalakiya. Santang, ang di apay ingilad kayo, ang kagahapon, kunya na rin impeachment kaya natin interview ron to sa Singapore. May isang ato ka, gawas ng tingalig, may signal dito sa lungga ni Senyor San Pedro. Di nakanama ang kontak, pero na kay signal. Pinaagi sa Viber, automatic. Atong tawgon, unya totoo lang ha. Ang habig sa depensa, unya totoo. Samtang sa limbahin, ang kagahapon, doon ay kipahigaw na aritas nakbayan sugbo. Kagahapon, gipahigayon ang surprise drug testing sa taga-PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, in coordination sa taga-KOSAP, kining kalimot ko sa meaning kining KOSAP. Sige lang, basta kay PDEA o KOSAP eh. Kagahapon, gipahigayon ang sobras gatos ka mga empleyado sa surprise drug testing. Apil na sa Mayor Nestor Archival. Why update? Kon ang doon na ba gikatahong nagpositibo atol sa gipahigayong drug testing kagahapon sa Cebu City Hall. Matod pa, ang PDEA mo ni pahigayon ani
kauban sa Cebu City Office for Substance Abuse and Prevention. Mao ni ang kusab na limot na yan. Putol sa kung posible nga daghan pang mga panghimuon nga mga surprise drug testing sa mga empleyado diha sa Cebu City Government o Cebu City Hall kay matud pa dunay gipangdudahan nga mga dragons. Kagahapon niabot din sa nasod ang US State Department kasi Secretary Marco Rubio. Igunsam ni siyang Kapitan Nelson Rubio, parinti ni sila. May mga ano mambulag na. O ba? Matod pa na niani ang US State Secretary nga si Rubio tungod kay matod pa makigtagbo karong adlaw sa 11 ka mga sakop nga counterpart niya isip ASEAN member sa mga ASEAN member countries. Wa may labot mo rin ka ASEAN man. Kanya posibleng mag-abot sila. Wa hinoon posible na kay why schedule nga pakig-istorya ang US State Secretary nga si Marco Rubio ngadto pod sa China State Secretary nga si Wang Yi. Ingon sa mning Wang Yu. Gawas. Matod ba nga ningon si Marco Rubio kagapon nga pirtik ka delikado og pagpanaog-daog pod ang gihimo sa China sa mga US Navy nga dito sa Ayungin Shoal diin gipuspusan og bugsay ang mga Navy dito unya gihinganlan pag-unggoy si Jay Tariela. Ba? Base sa China Daily Editorial Cartoon nga gihulagway ang mga Pilipino na apil noon ta. O ba? Na apil noon ta ni Tariela. O ba? Gihulagway nga unggoy ko ng mga Pilipino. Di ba ko ito amo? Di ara ang meaning ay salamat ni Chairman Ernest Herrera. Iyam na under man sa unang kusap. Cebu City Office for Substance Abuse and Prevention. Former Chairman sa Cebu City Anti-Drug Abuse Council si kanhipon Mayor Ernest Herrera, anak ni aning Senador Boy Herrera. Salamat kay Chairman ha. Nakuha na yun ako. Samtang daray. Pailain ay bago na ang hipe sa armadong kusog si Toto Laparete. Inunggo siguro na. Human mo retire ang Armed Forces Chief of Staff kasi si General Romeo Browner. Samtang ang bag-upod nga PLLO, Presidential Legal Liaison Officer, ang kanhi kongresistang naparot dito sa Albay, si Congressman Joey Salceda. O niya, matod pa, ang maong PLLO Secretary, mao ni ipuli atong nilayas kapag umangkon ni Executive Secretary Lucas Bersamin. O niya, ang diresibo o sa Visayas, wa na gyud hikitig hain na gipulihan na lang. Ang OPAB, Office of the Presidential Assistance for the Visayas, gipulihan na lang. Ni Mr. Lu, ang butain na ron, O ba? ang katong gipasangin lang nga mo'y tigkubra sa SOP sa mga kongresistang suod niya, si Terence Calatrava. Si Terence Calatrava, ang asawa niya, igsuon ni Martin Tambaloso Romualdez. Ba? O niya, ang asawa po niya, igsuon po ni sa asawa Jong Kiwano. Naghan silang bayaw niya, bilas. Hangtod karon, wa na gyud pakita kay matud panilayas. O ba? Para sa Estados Unidos, human mabulabog ang iyang trabaho dili day Office of the Assistant for the Visayas kundi tigkubra di ay og SOP. Ay ato niya no. Samtang ang kagahapon ang tigpamutmot sa Malacañang. Si PCO Undersecretary Claire Castro iyang giklaro, iyang giingon nga tinuod lang ni larga gitagaan gyud nila og travel authority ang Vice Presidente nga nilarga padung dito sa naghana din adto ni Vice President Saroy. Lima kag moadto siya dito sa Netherlands, una adto sa United Kingdom, tagkana ning adtuon unya adto pa siya sa adto siya sa Ireland, Northern Ireland,
Germany, Qatar, naghana oy. Matud pa, apil na ni ang Netherlands kay moadto siya sa iyang amahan si kanhi Presidente Digong Duterte. Ang nindot na nga ni adto niya. Sige kumbate sa matibag. Ay iyan lang tanawon sa video kung nagbuglo ba si Alan Cayetano o si Melvin Matibag. Yung klaro ha, sa Office of the Vice President ka, why gasto ang gobyerno ani bisag piso? Kay matod pa, why malita nga gi surikbot ang Vice Presidente si Sara. Paglagra mo'y kuan, mo'y naidaghang malita. Anyway, alas 7:59 taon na nato ito hinabion ang habig na pulis depensa. Ilahan kay kagahapon ang prosecution man to pinaagi ni former Congressman Ace Barbers, karon former Congressman sa niya. Ato hinabion pero tuan ni Singapore, through Viber, atong yapon siyang may istorya.